Gilaw bang sunod semana na magsugod og operate ang Davao International Airport Molecular Laboratory human nahatagan na og license to operate sa Department of Health. Hinuon gamay pa lang ang swab samples nga maproseso dinhi ani report ni Regine Lanusa. Gihinluan o ginaandam na karon sa mga medical technologist ang molecular laboratory nga nahimutang sulod sa compound sa Davao International Airport. Kinihuman nga nahatagan na og lisensya sa Department of Health ni atong Biyernes, Enero 15. Busa, sumala sa usa sa mga medtech sa laboratorio nga si Princess Joy Aquino, posibleng sunod semana makasugod na sila og operate. Subay sa orihinal nga plano, ang mga swab sample gikan sa air passenger ang iproseso dinhi aron dili na kinahanglan pang dalhon sa Southern Philippines Medical Center. Apan, tungod temporaryong giundang ang libreng RT-PCR testing sa airport, mutabang na lang una sila sa pagproseso sa mga swab sample gikan sa Santa Ana Swab Center. Ideal ma'am 10 pa lang gyud, and then every week magdagdag mig another 10 per week para mahulot namang isa ka plate o 100 ideal. Sumala ng City Tourism Operations Office Head Gene Rose Texon, wala pa'y mando gikan sa Davao LGU kung kanus ay ibalik ang RT-PCR testing sa airport. Bisan pa man, pwede nang maka-operate ang molecular laboratory dinhi. Kung ibe-base ko po sa capacity ng airport lab, hindi pa po. Kailangan ko pong antayin yung mag-umpisa po yung sa Los Amigos. Ang molecular laboratory sa Davao Airport gidonate sa usa ka pharmaceutical company ni atong Setyembre 2, 2020. Target ni ini nga makaproseso og 96 ka mga specimens og makapahigay og kapin kun kulang 300 test matag adlaw. Regine Anuza para sa Bayan.